Ronda Brigada. Salamat Brigada Romeo Marantal sa pikas bahin na motor mechanic nagmaniho sa motorsiklo na bangga sa gikas sugat nga series bus patay. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Patay ang mekaniko sa motor human ang gisakyang motorsiklo na bangga sa gikasugat nga series bus kaganinang buntag Pebrero 10 dito sa Barangay Sagay, lungsod sa Borbon, Cebu. Ang namatay gila nga si Eric Orot, 22 anyos, o litao, taga Ilihan, Tabugon, Cebu. Nagtrabaho isip mekaniko sa motor sa usa ka motor part nga nagbase sa lungsod sa Katmon. Gikustudiya karon sa kapulisan sa lungsod sa Borbon. Ang driver sa series bus nga si Ronald Guni Aranchado, 38 anyos, taga Tuminhaw, Daan, Bantayan, Cebu. Si Police Senior Master Sergeant Liuma Rica Plaza, sakop sa Borbon Police Station, og investigador sa maong insidente. Nasuta sa iyang investigasyon base sa dashcam sa series bus, wala na masubay sa iyang linya ug dito na kini sa pikas lane nagsubay si Urot samtang nagmaniho sa iyang gisakyan nga motor ug gisungag ang series bus nga may plate number JXS 719 nga gimaniho ni Aranchado. Makita nga dunagay dakong kadaot ang series bus. Lakip na niini ang windshield ug nagubasab ang motor nga gisakyan ni Urot. Samtang si Urot gisakay sa ambulansya sa lungsod sa Borbon nga mao'y midala kaniya ngadto sa Tambalanan. Apan mipaybaw ang doktor nga nakapsan gyud sa kinabuhi si Urot. Matod sa kapulisan sa Borbon, walay labot ang delivery truck sa disgrasya sa series bus og motorsiklo kay igo raman kini nga mihunong sa nahitabuan. Giingon nga gikan sa norte nga bahin ang series bus samtang ang motor nga gimaniho sa biktima gagikan sa lungsod sa Katmon nga padong sa norte aron mo pauli sa gipuy-an sa lungsod sa Tabugon ang biktima. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Ronda Brigada.